Hello mga gwapa, diri na punta karon sa sulod ta diri sa Botanic Garden guys. Libre karon diri ang ilahang orchids garden diri ta sa ilahang orchids. Nindot kaayo kay nata sa sulod sa di aircon ang ilahang mga orchids diri. Sulod ta diri sa dako nilang aircon nga bisan ang mga kahoy naka-aircon. Bugnaw kaayo diring dapita. Libre di ay karon ang ilahang orchids garden nga ingon ani nga nag-blooming dinhi sulod ta. Daghan diri mga klase-klase nga mga variety sa mga orchids ang makita ninyo. Sulod na mo diri sa mga mahilig sa orchids. Daghan kaayo diri sama ni anang tiger nga purple o gwapa kaayo siya. Daghag variety sa mga klase-klase nga mga orchids nga makita nimo dinhi sa sulod. Sulod na mo diri guys kay dili baya sa kanunay silang free. Karon lang ni na siya nag-free. O kanang purple nindot kaayo, gwapa kaayo siya na pa yellow nga. Ambot unsay pangalan ani nga orchids. Basta daghang kaayo diri makita ninyo nga mga nag-blooming. Sige guys, manuroy ta diri. Tan-aw na to tanan ang ilahang mga guwapa nga orchids. Maora ni nakanindot diri no sa kuan sa Singapore kay kami nga mga nagatrabaho diri, mga naay mga permit, malibre pod mi kung mag-free sila. Mag-free gani ang kuan, free gani sa lokal, free pod sa amua. Mao na siya nga kung daghan kaayo mga kuan diri kaning masuruyan bitaw nga kaning mga nindot kung asa ka magkuan, kung asa ka gusto nimo kung kugihan ka magsuroy-suroy, daghan libre nga masuruyan nga mga nindot kaayo. Kapuyon lang ka kung kuan ba kanang ug di ka gana og kanang ikaw ra ang kapuyon ba sa ilahang mga libre nga mga kuan, mga entertainment. Mao ni siya diri guys. So dali na mo guys. Diri na ta manuroy kay mga gwapa kaayo ang ilahang mga orchids. Kana siya kana siya nga yellow, nindot kaayo na siya ba. Napagyo diri sa ubos kanang kuan kanang sagbot ra man na sa dito sa atua pero dinhi kay ginaano nila gina culture nila. Una siya nga nindot siya tan-awon pang kuan pang kanang sa bugnawng dapit ba kanang mga wild bitaw. Ug ganahan mo manuroy anang mga wild nga mamulak adto mo diri kay nindot ni siya nindot ni siya nga kuan suruyan. O kana siya wild man na sa ato na daghan mo kana siya kana ay kagwapa gwapa kayo. O kana siya pagkagwapa na lang nagkuan gyud nag-blooming gyud siya namulak gyud siya maayo ba. Gipabulak siguro na nila no. Bago na nila gibutang diha kay nganong daghan naman kaayo bulak nag-blooming gyud siya. Ana lang no, grabe nila no, kanang sige lang sila pa-improve sa ilang nasod. Kanang kaya kaayo nila nga gamitan og kanang aircon. Kay bugnaw man kaayo diri sa sulod. Bugnaw kaayo siya diri sa sulod. Kita sus dili gid na nato ambot na lang. Kana kaya nila maghimog forest nya na ay aircon sa sulod. Kani siya kana dito ra man na sa mga bukid nato nga makita sa mga bugnawng dapit. Pero sila diri kaya nila i-culture. New tropics kana siya kanang kuan kanang murag pako-pako. Asa day nato makita nga dito ra man sa bukid sa ato
magkuan, magtubo. Pero dinhi pwede nila kaayo siya ibutang sa kuan. Sa unsa na? Anang sa sulod sa nga aircon pa siya. Kana kini siya murag kana siya kanang nagbitay. Dito man nato makita sa mga forest. Kung mag-adto mi sa una og bukid, dito na mo na siya makit-an. Pero dire gina culture nila kay og dili manggod kuan libre. Magbayad manggod ka dire og foreigner gani ka is ang adult murag $20. Nya ang bata is 15. Pero kung para sa amo nga nanarbaho dire, kung mag-ahatag gani sila libre sa mga lokal, libre po na sa amo na siya nga bantayan namo na siya og libre gani diha mi magsulod. Kabalo na ka mahilig sa libre. Asa pagod na no makakita kag mga nindot. Daghan suruyan. Dilingaw kaayo kana kagwapa sa iya Gwapa kaayo ni siya laoy kagwapa. Gwapa kaayo siya daw. Nya kana po siya ila siguro nang gikuan no. Gipabulak yun siguro na nilag maayo. Kana po siya murag curtain pero mga bulak na siya. Para sa ani kani. Cybird. Kaya gid kaayo na nila nga kuan. Maayo gid kaayo ang mga kuan nila no kanang mga opisyal nila diri kanang mga nagadumala kay mag-adto gid sa ilahang kuan ang ilahang kwarta, ang ilang tax moadto dito sa pagpalambo sa ilang nasod para gumanda yung ano nila, yung bansa nila. Ginagamit nila yung pera, yung tax ginagamit para gumanda, maka-attract sila ng mga tourist. Ay nako, pero sa atin ay Diyos ko, binibinta natin yung natin. Binigay ng Diyos na kani gwapa gid kaayo ni siya ba kana siya kanang dark pink. Kana gwapa gid na siya kaayo ba. Ang kani pod siya diri daghang kaayo sila gibutang diha nag-blooming jud. Ila ginang gipabulak ba bago nila gibutang dinha. So kung mahilig gani mo mga kuan kanang mga orchids good nga mamulak adto mo dinhi kay daghang kaayo mo makita nga mga klase-klaseng variety sa mga kuan sa mga orchids. Malingaw pod mo ba? Indot kayo ilahang pagkakuan, pagkahimo nila. Ayan yan Tapos kana gud mga lumot-lumot nga didto ra gud nato makita sa bukid sa ato dinhi ilahan ng kuan. Para sa kana siya. Kana wala lang ko nakalimot lang ko unsay pangalan kana daghan kay na dito sa among bukid nga makita gud namo na siya. Daghan kaayo na siya. Wild pero diri culture na nila ba para kana siya kanang tiger nga kuan orchids kagwapa na lang gyud. Dinhing dapita gyud kana grabe ilang pagpamulak ba. Basta ganahan gani mo anang mga kuan mga orchids nga mamulak adto mo dinhi kay malingaw gyud mo. Para sa ani unsay pangalan gani ani? Mao ni siya yung mga orchid sa mga bugnaw nga dapit kay aircon man. Kana siya
Kana good daghan kaayo ni sa una dito sa bukid o magtubo-tubo lang. Pero wala lang gyud nato na ginapansin ba. Pero nindot dai kaayo kung imong i-culture, imong atimanon, gwapa dai siya kaayo di ay. Diri pud o. O kanang yellow, gwapa pud na siya kaayo. Pareha nang kuan o kana siya kanang dark pink, murag purple na siya. Grabe gud ang iyahang mga bulak o nang gawas tanan. Mga gwapa kaayo sila ba? Samaan ni o. Kani maglisod man tag pabulak ani pero naamang goy kuan na kay medicine ba nga pampabulak. Na sila chemicals ba nga mamuwak siya. Kani o daghan na gani kayo ang bulak ang gwapa kay tan-awon. Kana siya. Nindot gid kayo ang lugar bitaw nga kanang ginagamit gid gani ang ilahang mga kuan, kwarta sa pagpalambo sa ilahang nasod kana o. Sa gani na pangalan oy nakalimot nako kana o. Mga bigonya di ay bigonya. Kanang bigonya daghang kaayo klase-klase pod silang gibutang diri gitanaw mga bigonya. Kana siya gina ano lang na ba. Gina pulot lang nato na sa daplin-daplin. Basta ang ilang mga tanom-tanan dinhi kay kanang para sa ana o. Kana o. Kana gyud kuan o kanang dako bitaw nga kanang pako, kanang dako nga pako kay gibutang nila diha sa tunga. Sa ato ra nang ginaputol-putol. Ngita ko ingon ana kay tanom pod nako sa akong kuan. Gwapa kayong orchids o. Itanom nako sa tunga sa ako ang uma. Kana o. Kana o. Gwapa di ba? Kana. Kana siya o. Gwapa kaayo siya pagka kuana. Mura siya peach ang color. Sige mga gwapa, mag-ano na ko, mga gwapa, mga amiga-amigo, magpapaalam na po ako at malapit nang matapos itong video ko. Pag natapos po ito, lalabas na po kami. Mugawas na mi diring dapita kay dito na pud mi sa gawas mangita og kuan. Kanang daghan man didtog mga unsa na kanang mga orchids pud nga kanang kuan siya sa init. Kanang unsa siya kanang diri manggod sa sulod kay kuana siya kaning para sa pangbugnaw nga mga orchids. Sa gawas is yung mga gusto nila yung mainit na lugar. Kaya paalam na at lalabas na kami dito. Diri ang exit. Daghan ang gyapon bigonya o, gwapa gyapon ning mga bigonya diri o. Gwapa kaayo ba? Pagawas na mi guys. Kagwapa sa yellow. Gwapa kaayo siya. Gwapa kaayo o, kanang ipang butang nila sa mga bato-bato. Kanang o. Pati mga bigonya, kuan kaayo tambok kayong bigonya o. Diri nami guys, pagawas nami sa kuan, pagawas nami sa exit, mag-exit nami. Kay dito na pod mi sa gawas. Video lang gyapon nako ipakita nako dito sa gawas. Kay nindot kayo dako kayo ning botanic garden.